Muli. Reaction. Reaction. Reaction sa mga. Reaction sa Reaction video. reaction papers. Okay, bata. Kalimut siya. Hoy! Bakit tao? Reaction paper. Ito! Yes. Reaction paper na eh. Hindi, reaction cellphone. Leaders pa. Yan. Ray! Pasa! Pincha! Patay na saan? Body! Buwi! Hindi ba na lang? Hindi ba na lang? Panta! Pantarara! Okay! Ano niyayag? Kat ayaw. Ayaw. Ano naman to? Ha? Sige, kat so, pero... Wow. Shipping fee. Shipping fee. Kaya parcel, wapa na. In Japan. Mahal kay shipping. 125 sa tag-J's na paliton. Yes. Hello. Yan. Kalaban. Look! Agoy! Boy! Kaliman! Tapos mo! Sos. Birthday ba yan? Birthday! Bawal. Ay na magsumbag. Di na magsumbag ay. Bawal. Bawal na. Buong alak kayo. Nice. Ay, soit! Masamon? Soit, kadoy. Hindi na teskilan dya. Soit, teka. Kapit na mabas! Kala! Time out! Taon na para din ako ano bang talaga kung sakto. Time out! Kung iyakan pa. Oh!
reaction paper. Reaction cellphone. Update mo na. Ano kaya mo? Ayaw sa isang player. Get picture. Player, player. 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 Di ba siya di mo kuha dun? Kita lang ba? Live. Get live. Adju nice. Kailan Nice. Good. Kontra lang ka. Idol mo ba kundo? Sana oh. Idol! Ay! Ano na dahil human na? Victory! Victory party! Takong si Layla! Iabot na mong views of one. Score. Views of score. Sabak papaw. Sabak na tayo dati. Lagi yun? Awaw? Oh? Oh? Awaw? Kung gamay na lang. Awaw? Oh? Oh? Ano? Kailan mo na to? Kaya wala yung katapon si Budak. Oh? Pila lang kench. No. Nay, video. Kailan mali mo ba? Doon kay magyaka na no? Hi guys. Right, welcome to my vlog. Reaction video. Reaction ako post. Ano ay pagbinugaon? Ay, pangiso ako nagtuloy kay mo. Idol, it's idol. Guys, sponsor boy. Kuya, nag-discog ka kay katuwa lang sa amin. Oh. Nalagad kayo post ako YouTube. Salamat. Amin lagi mataga. Pedasad ko mataga. Guys ay, duwa karon. Na ako mga kauben. Ay, ngago. Pasto. Wa ko kaila. Pasto shipping fee. Shipping fee ng mod. So, fun. Eh, dagan. Lacking power. Ano? Wait, eh. Saan to? Humingo lagi. Hastag tukar na wa. Reaction. Reaction video kaya na pa. Reaction video mo. Ikaw nahan. Ikaw, tawi. Tanawin.
may mapil. Gamay, gamay sa pilihan eh. Time out, time out, time out. Coach. Muna na. And it's second half. Maman na ang first half. Sa second half na sa... Pause, pause, pause. Okay, cute Cute kayo eh. Cute eh. Bang! Waday. Kulon. Jump shot. Piansa, piansa. Piansa na piansa. Pinayin-yin. Ramen. Sabok ka, Ju. Ayo, dia Ju. Saka Ju, the job. Si Ju sa jam. Uya. Ay, kayo na dyan. Cha! Ayaw! Get. Ayaw kitchen. Ayaw, Rip. Hindi na pwede. Get. Sige, magpagsus. Ano sus. Taas, may manok. May manok. Sus, birthday. Just birthday. Asa ni birthday? Wa. Pagawas man si birthday boy. Nagkauko. The third pharmacy. Gamay na lang. Kaya lang. Stud. Oh, nice kayo. Try to. Okay ba? Oh, so di hapon birthday Birthday man. birthday good. Unso. Sa day ka. Way kaon. Ay, ikaw nagpa-birthday. Eat. Tawa na ito. Eh, bitaw. Sige, lumuluwa siya. Stay. Gumoy na lang. Dito, 63. Nakaot na si mga dati. Sud. Ngayon yung mga batas. Let's go, Lakers. Kuya kay Dayan. Hala. Kabalo na ka? Yes, kabalo na. Kabalo na ko. Kabalo na ko, madam. Kabalo na ka? Yes, kabalo na. Ayan. May bagtas. Diba? Diba? Coach Ansay. Basta na yung oras. Kaya po na. Third quarter pa na. Ano, manguli man sila. Ako yan. Good. Marabiles. Brian na may. Di anak. Foul. Ay, yun.
Kay ganda. Siya gyapon. Shooter good. Bang! Tutir, itik. Mga pa sila ito split mo. So, you know? So, sir. Maestro ka, kid mister. Sirsain. Mr. Said ka. Or alumni na. Kamay na lang. Rapid. Ocho. Bebek. Rapides. Kamay na lang. Mandan. Lord. Reklamo. Ewa, nagdan. Reklamo. Kapit na. Third quarter, 8 seconds. Up effort. Paniguro mo. Okay, Aaron. Huwag alas 10. Halo na lang. Kamay na lang. Ay, sa mo guli. Wala ito ka nagpagtas. Halo na lang, guys. Halo na lang. 61, 69. Uwagan. Amaw. Kaya mga players sa Lignaw. Sila sponsor. Ninja Band. The shipping fee expensive. COD. COD. Right. Kaya ganda. Taas naman Suito. Mansuito. Kaya na. Apas na naman. Galbaan. Quarter na. Say. Yes! Yes! Mga traidor. Why side? Side. Mapas pa yun. Ako ang pasok mo, hindi lang yun. Get uy. Good ha, good. Chok. Nara na, sponsor. Sponsor by. Sponsor by Marmar. Side. Yan. Okay, nakikita tayo video. Kita maganda. Amo na ako video din eh. Kalaban. May video. Echa din. Good. Ayaw, reklamo. Kaya nakakita si Paklay. Nagka ba? Referee. 55. Sutaan.
Paki. Paki, ron. Baklay. Kalaban. Paki na, paki na. Iya, di pamilang paki na. Laban. Ayan lang. May sagal. Wa. Betul. Kuyawan. Intercepted. Wa day. Ano yung guro ka? Nagkakal-kokoy. Kilingi ka naman. Ang mga ito, mga pig. Kilingi niya ka. Ano ba? Butchok. Gibili ka niya. Ganong dila eh. Nasa ko, kinakatulak. Gibili, ano naman. Sipatan. Boss po siya. Hindi. Dapat. Siya! Sponsored by Migasan. Mikasal! Mikasal! Isagal kita mo yung music. Masih mo kita ka ba? Masih mo kita. Ayaw kumpiyansa. Ma'am, kalma ba? Kisa na. Hatag yun sa sponsor. Basta kuha na lang na. 2 minutes. Nakasod. Pinas dito. Raja. Hinay, hinay. Assist. Hands up assist. Dahil. Hands up assist. Hands up assist. Mamasa naman daw siya. Concert. Ayaw sa mga play. Nakabawas na noon minun. Ayaw sa mga play. Bawas mo no. Ulit mo na. Kat. Wag hapon no. Oh. Wag hapon. Yan ay kayo. Magpagay. Sa demo. Tangay. Birthday ka na nakagatas. Oh, yeah. Basketball yun. Body ay. Pagtas ron. Lai, no, binyak mo sa ganyos. Yay! Yay! Bye-bye! Ayaw sa duwi. Ayaw, sir. Sila mo biya kong pastor. Wala ba di ka pipiwan tani ipadung. Bye-bye! Ayaw, sir. Bye, guys. Sila pa kong Guys. mga... Ah, may diri guys!
Sa gym. Hindi, Dikit. lubot na magpadakot kami. Kat, buwang. Charot. Watay one Yung bag ka. Charot. Hi guys. Ayaw ha. Naka-hits good me. Ayaw ha. Bayan mo biya nagtubaw. Uy. Paitang. Hi guys. Ay, guys, nadakpan si Kukoy. Tol, tinawad na joyride. Nagpaliputang si Pauline. Nadakpan si Kukoy. Joyce, nadakpan si Kukoy, Joyce. Bye. nalagay? Ano naman sila no? Oo naman. Nagawas. Namin there is a patrol. Chuchu patrol. First time. First time. Chuchu pa to. Get first time. Gihapon na ito. Oh, chuchu mo na. Pataka. Wow, patrol! Chuchu TV, siguro yung masahod. Pagkalami ba nakadaog pagan, nakadaog pagan mo manok, nakahits wag yun. Pero diretso bibibigyan ni ani. Asa man ni? Pabaktas so. Siguro sa niya po. Yabong. Salamat sir. Nangyari siya. Suko kaya. Lagay mo. Sabi mo kete. Namin there is a kuan. Ilan doing? Takpan mi guys. Pero katami. Kit. Buwang. Ano man niya sila? Sa kwan ba? Koy, duwa sa place. Duwa na sa man. Smart naman mga. Next month. Nag-mention siya kaya guys. Nakita. Yung ignaw nito eh. Ngita. Ngit yan. Boyet. Oh yes. Utang. Nanira ta. Klaro na. Nanira ta. Oh. Nanira ito. Unsir. Thank you, sir. Salamat sir. Salamat, sir. Na. Ikaw na linaw, ganyan, linaw, laban.